Hapsay ug yanura ang kasaulugan sa Muslim community sa poblasyon Dakbayan sa Lapu-Lapu atol sa Eid al-Fitr. Ani ang report. Dinhi sa Mosque Masjid Mustafa sa Barangay Poblasyon, dungan nga nangaliya kining dulan sa usa ka gatos ka mga Muslim nga kasamtangang nanginabuhian sa sentro sa Dakbayan. Apan sukwahi sa miaging tuig nga nagihaw sila og baka ug giapod-apod sa tanan. Kaganiha, pan ug flavor juice lang ang ilang gisawan. Pero karon wa mi makapaganda si mura crisis at yung price namin dito wala pa dito tuwa pa sa Mindanao. Matud ni Ustad Majid, ang imam sa barangay, nga kanunay nilang pangaliya ang kalinaw sa nasod. Mapasalamaton kaayo sila nga maayo ang relasyon sa kapulisan ug sa mga Muslim sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Misaado sab sila nga padayunon ang pakig-alayon sa mga otoridad aron mapabilin ang kalinaw dinhi sa Sugbo, ilabi na kay kinina ang gikonsiderar nilang ikaduhang Pinoy-anan. Kung may dumating na hindi maganda yung pinapunta niya dito, magpasyal lang, pauwi namin sa Mindanao kasi baka iba yung kuha nila. Ginagawa nila dito. Kasi kami, sikap buhay kami dito. Dinhi sa Dakbayan sa Lapu-Lapu adunay 11 ka mga moske ug libuan ka mga Muslim nga yanong nanginabuhian isip mga gagmayng magpapatigayon. Base sa assessment sa kapulisan, nagmalinawon man ang pagsaulog sa Eid al-Fitr. Atol sa kalihukan kaganiha, gipakatap ang mga sakop sa Lapu-Lapu City Police sa nagkadayang mga moske aron masiguro nga solemni ang kasaulugan. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisda.